Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Morning. Paki-like and share lang ha sa tuaga programa. Aron nga mas updated nga ato ang pamilya o mga higala. Alright, saway paglangay ato ang mga hisgutanan. Karong buntaga mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Motibo ni Department of Justice Secretary Crispin Rimulya na mamahimong sunod nga ombudsman sa nasod, posibleng arong ipiton ang mga Duterte, matod ni Senador Manang Aimee. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang pagpatawag kang Congressman Saldico sa congressional hearing or investigation, gibabagan ni Congressman Amante, may gitaguan siguro. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Balay sa kontrobersyal nga kontraktor Sara Diskaya girade sa Bureau of Customs kagahapon. Apan duhara sa 40 ka mga luxury cars ang na-recover sa mga otoridad. Hain na ang uban. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Speaker Martin Romales ug ang iyang mga kaubanang Congressman Alipores maoy gitudlo karong utok sa korupsyon sa Department of Public Works and Highways. May lain pa ba? Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa flood control controversy. Posibleng gamito na usab sa kasamtangang administrasyon aron lipaton ang mga Pilipino sa lain na usab nga kabalbalan nga himuon sa gobyerno, matod ni Vice President Inday Sara Duterte. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kini kuman pa mga igala mo ibagalangkob sa tuaga palagkuyog sa programa nga Isyu sa Masa. Good morning din na kang Kuya Mel sa may Kapalong, Davao del Norte. Kang Juvenal Burjos diya sa may Bangkal nga tuag Dakbayan sa Davao. Ma'am Nitsmion Tanusay, may buntag Stephen Rodriguez. Kanunay nagsubay dinhi sa ato ang programang Isyu sa Masa. Si Mamo Barcelona. Ayan, sayo pagkaayo na mukaw. Kay nagmonitor na daw siyang daan na ba? Ryan Bintulan sa may Matina Aplaya, good morning. Joey Moderno Juarez, may buntag din na sa may Katalunan Grande, going to downtown karong mga oras. O sa makausapa sa tanang sayo kayo nag-tune in din sa 90.7 Love Radio. Maayo nga buntag na lamang kanatong tanan, wa pagyud ta mahuwasi aning istorya mga higalas, pangwarta ug politika. Ang Indonesia mga higala nagpatay na dito tungod sa ilaha mga higalang kurap na gobyerno. Kuya Jerome Mabalo Muda, good morning din ha. O sa imuhang kauban karon din ha. Sabay kauban ani karon. Nagpatay na ang mga Indonesian mga higala kay grabe ka kurap ang ilahang gobyerno. Mura-mura po diri mga higala ka kurap sa tuang gobyerno sa Pilipinas. Ang kwarta mga kaigsuunan sa mga Pilipino gilustay ug taman sa ginhawa, walay serbisyo nga maayo na hatag ngadto sa mga tao. Ato ni mga higala onyang salsal. I-appeal nato mga higala sa paghisgot. Kaning giingong mga nangaguba dinhi nga mga flood control
sa ato ang Davao Region kay makauban na to niya ang DPWH spokesperson nga si Mr. Dean Ortiz. Aron sa pagklaro mga higalas pipila ka mga isyu ilabi na kanang naguba diyang flood control sa may bangkiruhan reklamo na sa mga tao. Kay na ang mga higalay kontraktor na turnover na sa DP gusto reparon sa kontraktor pero dili ma-repair. Ma'am Christine Ampolokyo maing buntag din na dili ma-repair kay ang agianan sa mga heavy equipment nga mag-repair mga higala dili na magpaagi ang pamilyang konsonhi. Unya daghan na daw din mga kaigsuonang na disgrasya nga mga residente. Ato ana unya nga hisgutan unsa ba mga higalay gahom sa ato ang gobyerno sa mga ingon ana nga kaso. Unsa bay dapat himuon sa kontraktor, unsay dapat himuon sa DPWH, unsay dapat himuon sa barangay. Unsang gahom dapat gamiton mga higala sa laktod sa ato ang gobyerno aron nga mapursige ang pag-repair ana nga naisgutang flood control mga kaigsuonan. 2023 pa pero nahugmak ang istorya force majeure. Amo ato nang tanaw na kay naarabagyoy meaning ng force majeure pag abot mga higala din has construction. Ang meaning baya ng force majeure dili baya ang synonym ana alibay. Ang force majeure dili ang synonym sana alibay. Ang force majeure it is an act of God. No one can stop it. It may be, it is inevitable or it is not foreseeable nor evitable. Pero it might be foreseeable but inevitable. Una ang force majeure. Kana daw din na subangkiruan ang ingon sa kontraktor, force majeure. Kay naagian daw baha, nahugno. Ato nang klarohon kay kanang kulang sa kabilya or walay kabilya or nipis kaayo ang pagkahimo mga higala wa masunod ang engineering plan sa kontrata dili na force majeure kung ingon na ang hitabo man na maklaro. Corruption na ang other term or synonyms anang force majeure dili pod corruption. Dili pod corruption. Ato na karohon niya kay makauban na to mga higala ang ato ang spokesperson. Okay, nanawag yun ni Sakua kay iyaha mga higalang klarohon ng istoryahan na sakit na daw kayo ang iyang ulog kalawasan. Inom siguro ni alaksan mga higala kay daghan kayong problema. Inom siguro ni alaksan para mahuwasan. 58 minutos na nagalabay human ang alas 6 sa buntag. Unya ng taon-taon. Diri sa ta mga higala aning kuan giread nga balay ni Sara Diskaya mga kaigsuonan sa Bureau of Customs. Kaning mga ingon ani nga trabaho sa tuang law enforcement agency mao ni gitawag mga higala og reactionary. Nganong reactionary man ni? Sir Noel Recentes sa may Davao Green Hills Subdivision, Catalunan, Pequeño. Good morning, Ma'am Elsa Kiotso. Sa may GSIS, good morning din na. Raymond Dave Manota, maayong buntag sa may Budbud, Bunawan. Ayan, daghan yung sunig Budbud, yes, Bunawan, no? Oo. Victor Adasa Sinya, maayong buntag. Si Charles Sanico, Ma'am Rosalyn Lagundi, again, good morning din ha. Sa inyo ha. So, nag-mention ta mga higala about aning trabaho sa mga law enforcement agency nga kana bang reactionary kung unsay uso mangita sila mga higala o kanang trabahoon nga dunay koneksyon anang uso karon nga isyu.
Wapod ni kalainan mga higala. Aning mga civilian organization, no, nga makisawsaw pod mga kaigsuunan, pero ang motive lahi. Ha? Ay mga civilian organization nga makisawsaw, malipay unta ang mga Pilipino. Kay at least, naatay masaligan. Pero ang motive po di ay sa mga panuhak, pangwartara po di ay. Ha? Pangwartara po. Na mga civilian organization, sukad pa na kaniadto, kanang mga anti-corruption nga mga organization, wa na'y kalainan mga higala ng mga environmentalist nga organisasyon, mga kaigsuunan, no, nga nalipay ta kay na ay mutabang og lantaw anang atua dinhang mga kining recursos naturalis na ay monitor. Masayod ang mga Pilipino kay nabisi mga higalag pangitag diyoy kada adlaw. Unya kahuman mahibaw-an lang nato nga nidawat man po diay. Nagdungag-dungag gamos corruption. Dungag-dungag gamos corruption. Arnel Tanawon, good morning din na. Si Kujira Obinke, maayo ga buntag, attendance lang iyang papa si Baludoy og si Ros Obinke sa may Lutaw, Turil. Ano nga nila naglutaw ng yung Turil? Ano yung lugar sa Turil na Lutaw? Ano ma? Sige na din ha o galutaw. Floating? Oo. So, atong unahon, kaning mga legit nga ahensya sa gobyerno, mga higala, nga mahilig po mo sakay sa isyo, palanglitan. Kani karong daghan kaayong sakyanan nga mga luxurious vehicle ni Diskaya. Ni-react mga higala ang Bureau of Customs ilang girade, no? Thinking nga kaniwa ni mga custom duties gipalusot ra gyud ni. Wala ni mga resibo nga nagbayad ni sa dihang ni agi ni sa Bureau of Customs. So sakyan ba sakyan ang mga issue mga kaigsunan? Aron nga Muachop Boulevard unya ma-promote, matagaan pag budget mga higala. Sakay-sakay para mo sikat, no? Mura na pugon nag mga konsihal, mga congressman, pag naay mga bagong balaod nun mga higala, ko-sponsor dayon, sakyan dayon, di ba? Pag sikat ang balaod nun, kay kontrobersyal kaayo, magpapriskon, kay supakon dayon, ano ba? Para musikat mga kaigsunan. So, pag-ingon ana ang kinaiya sa ato ang mga law enforcement agency, dayag na kaayo mga higala na kung reactionary, wala na'y klaro. Di ba? Pag reactionary ang usa ka government agency, buot pasabot, kulang na mga higalag sinseridad sa ilahang trabaho. Mo trabaho lang isip reaction sa mga sikat na isyu karon. So kulang mga kaigsuunan og initiative sa garang mga ingon ana nga ahensya o leader sa ahensya sa tuang gobyerno, kulang na og initiative. Naabay eskwelahan anang initiative? Naabay eskwelahan? Asa ta mo eskwelahan na? Pa-enroll ani mga higala ni ito ang mga kining government enforcement agency. Kulang initiative, no? Pa-enroll na to ni. Kay magsunod-sunod lang sila og unsay nahitabo. Siguro, naapod mga higalay kanang pipila ka mga rason nga dili nila pangunahan nga dapat unta sila mo'y mag-initiate mga higala sa mga investigasyon, pero dili nila pangunahan kay basin unyag mawaw mali sila sa ilahang amo mga higala. Kay basin nakalinya na makurinti sila. Mao na'y usa sa mga rason. Klaro na nga kanang mga gihimo kas Bureau of Customs reactionary na mga higala. Pag reactionary, lack of initiative. Ni-react ka lang kay mao na ri uso nga isyu. Pero atong una nga wa pa na matukbil din sa hawanan sa konseho, sa Kongreso o sa Senado, wala pa'y mga nanggawas ana sa social media, wala kay gihimo. Mao na siya, lack of initiative mga higala.
ang binisayaan ng lack of initiative, napugos lang ka. Napugos lang ka. Oh. Under the influence of cocaine, ang presidente pagpirma sa national budget item daw na delikado ang trabahoan. Oh. Siya paring Jacob din sa Davao Penal Colony. Good morning din dili ni Pineriso. Oh. Official ni din sa Davao Penal Colony. Oh. Diba? Daghan rabadas dapikol nagpataod nagbulitas mga higala nga maopoy ginabisita ana din hang mga kuan. No? Kanang mga old ugly woman mga higalang wa na gikalingawan. Dinas dapikol amot na pa ba na ron din na pare? Ha? Maunay ginabisita din na anang mga old ugly woman mga higala nga wa na mga kapikas kinabuhi. Oh. Kanang mga preso din hang dagko kayog bulitas dapikol. Agaray. Dalaan dayog burger o kanang kuan bugnaw nga tubig mga higala. Batog butter. Agaray. Ang mga panuhak adto dayon sa conjugal room. Oh. Grabe ha. Lloyd Ibasitas. Good morning din ha. So, mao ni mga higala ang dili maayo. Mukihol lang din ato ang mga law enforcement agency kung naay sikat nga issue. So wala mga higalay initiative. Ang kanang law enforcement agency, although nakabox ang mga reglamento din na mga higalag pulisya nga dapat sundon, pero it requires also initiative gikan sa atua din hang mga opisyal. Dili kay mo react lang ta kay also na mga higalay nisikat na issue. No? Roel Senior Diaz, good morning. Tati Saldua Rodriguez, good morning. Asa man nidapitan ng inyong lugar. Butang-butang ka para mag-greet ang mga silingan. Magbahay pa ng inyong mga silingan. Dapat makabalo ang inyong silingan nga namina mo din sa 90.7 Lab Radio. Sa issue sa masa. Atong i-greet na din na. Kanang dili pahibawon ang silingan. Kanang di pahibawon ang silingan kung inyong silingan inyong kaaway. Di ba? Dapat makabalo ang silingan. Pahibawon din ninyo inyong silingan nga wala na din ang inyong bana. Pahibawon din na ninyo inyong silingan din na nga wala na inyong asawa. Tuana, nilakaw na. Ari na diri. Del Leona, good morning. Og si Sir Jaime Balnig, may buntag din na sa Lagaw Jensan. Si Tati Saldua, Tagakpan, and Katalunan, Pequeño, ang iyahang lugar. May buntag ninyo dyan. Now, unyang taon-taon, di mga higala po'y mga private, mga civil society, mga higala, nga nakisawsaw na pod-ani karong kontrobersyal. Dili lang ni mga ahensya sa gobyerno. Ang nakisawsaw. Hasta ning naay mga organisasyon sa mga civilian community mga higala nga kuan nga anti-corruption, no? Unsa pa nang mga anti-anti din nakisawsaw na pug apil ani mga kaigsunan. Ngano man, nganong nakisawsaw ni sila? Kay kani mga higalang kontrobersyahan ni daghag kwarta ni, daghag kwarta, no? Makapamukot ka dito sa DPWH, makapanaan ka din mga higala sa mga kontraktor nga naay daghan kaayong pundo. So kinahanglan makisawsaw, kay pag musikat na ang imuhang pagsawsaw karon din kay daghan kag mga amigo nga media nga maoy mo balita nga kani nga organisasyon nag-imbestiga, sawsaw tama sa ginawa, ang resulta mga higala maraton ng taga-DP o mga kontraktor. Mukaryo na nga. Ayaw na lag-apil-apil ko din hagod. O di ay imong bahin po. Dili di ay mga higala para sa transparency of public governance to aid the Filipino citizen nga gitikas mga kaigsuunan ani mga public officials, nga gilimbungan ani mga public officials ang ilahang tumong. Ang tumong day mga higala, dili man di ay tabangan.
ang mga Pilipino, tabangan ang gobyerno nga maimbestiga kundili ang tumong mga higala para makaapil og pangwarta. Aron mahimo siya mga higalang party of interest sa pundo ko. Dagaray. Taon-taon, balik ta, malaman pipila ka mga pahinog-og. So, kung hindi ka naka-helmet, ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik tayo kala din sa ito palagkuyog sa programa nga Isyu sa Masa. Atakdo ninyong orasan din ha, kay 11 minutos na nakalabay human ng alas 7 sa buntag sa mga nag-trabaho din na, basing late mo. Hinong mo diri og paminaw sa to ang programa, mga estudyante. May buntag sa inyo din na, kulang-kulang during peak hours nga to ang mga sakyanan, kini mga public utility. So, taxi po halos puno. So kuan kuanta ka ng sayog yun, no? Mo sayog yun ta. Mo sayog yun ta. Alright, ato ni mga higala unyang hisgutan, no, balik kaning mga non-government organization ba, kaning mga NGO nga magparehistro mga higala tungod kay naa sila'y mga kausa-kusada kuno. No? Nga nalipay unta ta. Kaya at least nadungagan ang mata sa mga media. No? Nadungagan ang mata sa mga media, mga higala nga magbantay niining mga kabulastugang hinimuan sa kining gobyerno. Pero pag abot ngadto sa tumoy, asag moyo naman hinuunta. Dili tanan. I have to qualify my statement, no. Dili man tanan. Pero daghan gyud ni sila nga ang motive aning mga non-government organization or daghang mga non-government dili man tanan. Apan daghang mga non-government organization nga mahilig makisawsaw sa issue mga kaigsuunan. Aron matagaan pod og bahin. Mao nay dili maayo, kay nagtuota nga ang ilaha mga higalang agenda, tabangan ang katawhan, tabangan ang mga investigating agency, tabangan ang mga media, nga madungagan ang mata mga higala nga magbantay niining mga binuang diya sa gobyerno. Nadungag naman hinuon sila mga higala sa problema. Kay mukya-kya naman sila sa mga problema pag naa mga higalay TF, pag matagaan og talent fee. Pag dili matagaag talent fee, perte kaayo mga higala manawag og media. Kahuman, magpa-interview, ibalita nga mauni ang gihimo, mauni ang mga palpak. So, naay mga media nga nagamit po. Di ba? Wala na yun ni mga higala. Ang tanan,
gusto na makisawsaw sa problema kay ang motibo dili aron masulbad. Ang motibo mga higala aron nga makapangwarta. Oo. Unyang taod-taod kay atuan ni mga higalang uting kayo ni kay di ta mo kumpiyansa aning mga NGO, di ba? Non-government organization. Unta ikalipay nato lagi ni kay naa ni sila pero na problema naman hinuunta kay ang ilaha di ay ulterior motive mga higala dili man di ay aron tabangan ang mga tao. Ang ulterior motive aron mga higala makabahin ug makapangwarta dinha mga higala sa isyu. Di ba? Siyempre ang DP mo karyo na mo nang i-ignoron nga ang DP gipang kuan violation ni mo kay gidawat ng project niya kahuman nga tumpag. Ang kaning kontraktor mauni si kontraktor nga kuan palpak wa gi-repair nga hugmak nipis kayo among gimistigahan. Di mo karyo. Pagkaryo mga higala kwarta. Muna kasagaran naa na mga NGO karon mga bay. Milyonaryo na po. That is another branch of money making mga kaigsuunan. Akong i-qualify ko sa wa ko maingon ang tanan. Pero careful ta kay daghan na niron sila. Daghan na niron mga NGO nga maulay negosyo mga higala kay dalira kayo. Magtukod na ka din ha o kanang organisasyon, magbutang kag opisyal, iparehistro nimo sa SEC. Organisasyon ka na, NGO ka na, o niya mutukbil ka dayon sa isyu. Kana yung ang imuhang kausa-kusada, kanang mga isyu nga naay kwarta nga juicy. So dili lang di ay mga higala opisina atong targeton nga juicy. No, sa mga corrupt public officials, pati na mga isyu nga juicy, nga pwede ka makakwarta, ayan, ginasakya na ani mga higalang mga NGO. Good morning din ha sa tong idol, si Roger Balansa. May buntag din ha. Si Boy Entes Pusta. Si Boy Entes Pustas Katalunan, Dika Homes Katalunan Grande, ang amigo ning Mamo. May buntag din ha. Taod-taod. Ato aning klarohon mga kaigsuunan. Pero ato pa man mga higalang interviewon si Mr. Dean Ortiz. Kay di ay nindot pod nga isyu din sa grabahan. Flood control gyapon. Nahugmak mga higala. Ambot nganong nahugmak ni. Basig sobra-sobra siguro ka espiso ang simento ani mga higala og sobra kadaghan og kadagko ang kabilya muning nahugmak siguro. Kada sobra kadagko ang kabilya, mahugmak man na. Nga naman, kay bakbako man na sa mga mamakalay, kay dakog halin, kay dagko ang kabilya. Bakbako sa mga mamakalay, kini. Dako di halin, kay dagko kabilya ni gibutang dres kontraktor nga monolitik. Monolitik may nagkontrataan ng nahugmak din na mga higala sa may grabahan, matina ning dakbayan. Now, may buntag ninyo mga taga-grabahan, standby lang mo din na. Sa manang barangay na din na. Yan ang grabahan. Barangay Matina pa ba na din na? Sakop pa ba na ni Joel Santis o sakop na sumaa? Kanang barangay na ba sa grabahan? Kaya na ada may gala na hugmak. Ang kontraktor ana monolitik. 2023 pa na human. Na turn over sa DP. Pero naapa mga higala na under pa na sa kanang gitawag na to warranty kung baga. Sa kining nga kontraktor. So, dugay na. Wala, giayo may galas monolitik. Kaya ang rason sa monolitik, ang ilang giagian kaniadto sa ilang mga heavy equipment nga si konsonhi, di na magpaagi. Kay mangayo na pod mga higala o bayad. Kumuagi ka, mangayog bayad. Na og mangayog bayad na si konsonhi din ha, dapat mulukat siya og business permit. Kung magpatulpi siya din ha sa kontraktor, dapat na kay business permit because that is a form of revenue subject to tax. Otherwise, pwede ka mahimong liable din ha sa balaod sa tuang taxation. Diba? And besides, ang gobyerno mga higala, daghan na daw nga hagbong din ha. That is not only an issue of public interest. It is also an issue of public safety.
Now, unsa ni mga higala kabugat ning public safety issue? Oh? Nga, sa pambalaod, basta public safety ang issue gani, naku po, pwede mga higala nimo i-apply din even your power to destroy. Di ba? Yun na basta public safety so requires. There is the so-called power to destroy sa government mga higala under police power. Pwede gamiton. Naganaroon din nga bulasot din tungod anang trabaho. Taon-taon. Ato na may galang balikan. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright, balik na may gala. Dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Sa 90.7 Love Radio. Ang sa ito ang Facebook Live. Ang June Bersamin Issue sa Masa. May 21 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Karon taon-taon atong gabakauban mga igala ang spokesperson sa Department of Public Works and Highways. Ato apang gitawagan. Aron nga itong klaruhon ni mga igalang isyu. Ayan, nasa to ang linya mga igala. Ato ang spokesperson sa DPWH11 nga si Mr. Dean Ortiz. Sir, good morning. Yes, good morning Sir June o good morning sa ito ang mga listeners sa Issue sa Masa. Alright, live na live ta din sa 90.7 Love Radio sa ito ang Facebook live, Sir Dean. Unang-una din ko sa very generic ng pangutana naabay mga problema. Sikat man ron. Sabay tani. Flood control project din sa ito ang Davao region in general. So far, wala banta kayo nakita na problema sa ato ang mga flood control projects na gi-implement diri sa Davao region for now, no? Actually, gina-check man nato tanan sa karon pero so far wala pa reported na mga damaged, Sir June. Katong na-report sa social media sa Mawab, nakaabot na ba to sa inyo ang opisina so far? Yes, actually that was katong damage nga to Sir June was because of the shear line last year. Kung manimduman mo, dunay shear line na nahitabo ni adtong early last year and usa to sa mga na-damage na mga flood control projects nato before. So if you remember katong sa Sitio Banga sa Mawab, di ba katong nag landslide dito sa tapal sa Iho River. So usa to sa mga flood control projects nato na naapektuhan. So sa status ana karon Sir Dean, kinsay mo ayo ana napabana sa kanang gitawag na to warranty period sa kontraktor? Yes, within the warranty period pa na siya sa atong contractor. So trabahoon pa na sa kontraktor? Yes. Mao na ang sulti sa atong district engineer ganina na nakastorya nako. Oo, diya sa may lasang kaniyadto naapo din ay dako kayong tipakasa kanang flood control ang naanod pero sa latest nako ang follow up kagabi naayos na po daw to siya. Naanod po to. Naayos na po. Oh yes.
Mao nang maayo Sir Jude, kaya at least doon na tayo safeguards, no. Let's say halimbawa within the defects liability period or within the warranty period, at no cost to the government na siya. Alright. So far mo ni ang nakaabot lang din sa ko ano. So dapat trabahoon na sa kining kontraktor, amot ug unsa poy hinungdan na sa din nganong wa pa na siya kasugdi basig nangandang pa pud ang kontraktor. Yes, most probably. Pero doon na tayo padayon ng coordination sa ato ang opisina, sa ato ang katong mga concern ng mga contractors kung doon ay nakita na mga problema sa ilang mga nahuman na proyekto. Oo, dapat humano na sa kontraktor o repair una pa man mahuman ang warranty. Kaya basig mahuman na lang ang warranty, wa pa na mahuman ang repair. Pero ang reckoning period, I guess, during the time na nadaot na dito ang reckoning period, di ba? So dili na bisang pagdugay na nila na trabaho, dili mahupas ang katong gitawag nato og warranty period, sir. Yes, Sir June. Okay. So a classic example would be katong kaning usa ka project diri karon sa Matina Grabahan. Yan. Kana kung gusto tumbukon tungod kay daghan sa tumakigsunan din sa Matina Grabahan ang nag-agwanta na anang latay-latay anang tulay na ay nga balita nga disgrasya na dinha. Labi na panahon sa kagabi na slide tungod kay natipak po ng flood control nato dinha sa kanang bangkiruhan, sa kataas-taas bangkiruhan, pero kanilang ang medyo na ay problema, no, kay natipak ni. Unsa may rason nganong natipak ni? Sakto ba ang timplada sa simento ani? Sakto ba ang gigamit nga mga kabilya ni sir? Actually, well, that they kana siya diha, Sir June, just to give you a fresh refresher do kaning background nato ani proyekto ani. Way back in 2021, usana sa na-identify nato na areas of priority kay agikan-kan nagyod na ang riverbank diha. So that's why the DPWH decided to step in, napondohan nato unya gisugdan nato atong year 2021. So maunang nakita nato karon na wala na tong problema. So in that case, full cooperation ang gihatag sa mga residente diha sa ato, particularly usa ka property na nakasulod mismo atong contractor para sa iyang equipment ug sa iyang manpower. So in 2023 nahuman nato na, but we received a report in February 2024 na doon na lagi doon ay part na katong gisulti ni mo natipak dito sa outlet sa drainage na nagikan dito sa komunidad. So immediately ato ang gi-inform ang contractor na ayuhon, pero unfortunately wala na sila gi-allow og entry sa katong usa ka property na ilahang gigamit as access during the implementation of the project. So up until now, talks are ongoing, pero nagmagahi yun ang maong residente katong property owner na pasudlon thus wala pa gid nato nasugdan ng repairs. Nganong atong una nakasulod nganong karon dili naman makasulod. Dili ba stopel na stop ang kining ato lang na pamilyang konsuhen may tagiya din na dili ba stop ang pamilyang konsuhen kaniadto iyang gialaw karon dili niya napasudlon. Unsay rason? Apparently doon na sila mura ba og conflict lang, no, doon na sila wala na pag sa tawagan. Doon na sila what do you call this? Doon na sila disagreement, and doon ay disagreement na naitabo na wala sila nakapag wala sila kadang ilang panagsabot ba. Actually. Basig nagsadsaad ng kuan, basig nagsadsaad ng monolithic construction nga tagaan si konsulhe og kuan compensation sa pag-agi-agi das lang heavy equipment kaniadto nya kauman wa gyud matagae karon di na sila pagyon basig mao na hinungdan sir. Actually factored in naman no, once gi-award na nato ang kontrata, in that case sila na ang bahala kung unsa man ang ilang paggamit aron may implement ang project. So kung dunay mga rentals, dunay mga balayran when it comes to kanang mga structures, that's already under the responsibility of the contractor to negotiate with the concerned property owners. Pero problematic na nga policy, sir, I should say, no? Problematic na siya nga policy. Tungod kay ang contractor is a private, although performing governmental function, but it is a private corporation. Wala siya expropriation, a power of expropriation. So dapat dili na siya dapat dili na siya i-delegate nga sa mga contractor ng
mag-settle anang mga kuanda, mag-expropriate, manggamit anang mga private property. Wala expropriation o wala negotiation na may tabo kay ang una sa tanan ang proyekto walay pondo for road right of way. So ang tuwa lang diha is ang payment para sa mga structures. No. Dili na akong bot pasabot. Akong bot pasabot, sir. Para anang dalan nga ingno nato karon or ingno sa DP nga abala namon kontraktor dia unsaon na nyo pag-agi dia, unsaon na nyo pagtrabaho dina kanang problema dia sa dalan kamo na bahala ana. Dili man pwede makapamugos gud dinha ang kini nga private contractor because ang private contractor wala man siya police power, wala man siya kanang gitawag nato og gahom nga sama sa gobyerno nga moingon mo allege nga this is intended for public use. This is it involves public interest. Wala maingon ana ang kanang private contractor, only the government agency like Department of Public Works and Highways. So I suppose na kanang ingon ana dapat ang DP gud ang mubarog ana ang mo istorya sa kutom sa magian. Yes, in that case, appeal man gyud ang appeal man gyud ang DPWH labi na sa pagpaibalo sa mga paghimog pulong-pulong sa mga concerned na mga barangays o mga residents. Pero duyog na pud na sa paghangyo sa mga apektado na mga propiedad na maghahatag sa ilang kooperasyon sa pagpatuman sa proyekto. Kay after all, ang direct beneficiaries ani is mismo ang katong komunidad. So it does not mean na ato ang gina-delegate ang atong responsibilidad sa mga contractors. Well, in fact, appeal man gyud ta, no? Kita man gyud ang implementing office. So in that case sa kanang diya sa Grabahan, ni-appeal ang DPWH pero ang kaning katong kanang ilahang ginasingil na mga supposed to be damages will be shouldered by the contractor since sila man ang naa dito sila man ang naga-construct sa project. Kay kana si Konsunghi kung maningil na siya din og bayad kay moagi din so that is a sort of toll fee. So, dapat mag-issue siyang resibo nga tos monolithic pod. Di ba? Kay, naningil man ka, income man na. So, paunsa man na makuan sa BIR kung wa kay resibo. Ibutang man na god sa contractor, part sa iyahang expenses, sa iyahang bayranan po, obligasyon nga to sa BIR. Dapat mo issue si Konsunghi og resibo. Kaya man ang ginigusyo na moagi din na kung nangayo siya og bayad. Well, in that case, Sir John, to cut the long story short, ang atuwa lamang yung ginahatagan diri og prioridad is the interest of the best interest of the residents and in the interest of public safety. Well, public safety, that's the only way. That's our battle cry lang yun. Ang atuwa lang diya is matagaan ta og leeway matagaan tag access dito sa site aron mapatuman na nato ang pag-repair sa atong damaged na structure. Have you coordinated with the barangay officials or barangay chairman din na, Sir Dean? Basig na ay katabang po din na ang barangay? Yes, actually doon na pipila ka coordination na events na kanang nag-coordinate sa barangay for that. But I guess doon na dili lang ko familiar kay kung unsa ang mga proceedings na right after kay doon na gani i-file na kaso pud na sila sa ombudsman against the implementing office. But as to the merits of the case, I can no longer discuss that kay wala di pud ko familiar. Oo, pero asa ko lang tanaw importante gyud na nga ma-address na siya din kay sa kapiligro ba sa kapiligro nga mahatag nini ngadto sa kining community. Diin ang gobyerno dunay obligasyon, di ba? Unsay obligasyon sa tong gobyerno? Serve and protect. Servisyon o protektahan ang mga tao. So ubos sa ato amang police power, no? Sa ato ang kining gobyerno, pwede man na nato imon. We can even destroy property for the sake of protecting the people, di ba? Our power to destroy pag naatas kini nga gobyerno, pwede. Ay delikado na din na, di ka pasudlon. Daghan pa ang mga himo nga biktima din na, mga hagbong nga mga bata o mga tao nga moagi ng tulay, di ba? So, kisa ba ito araw nga abogado din na sa DP, nakahuna-huna ba siya din na, Sir Din, o maghimo og mga legal nga lakang, aron obligahon ning konsunhi nga makaagi ng kontraktor din na para mahumana din ang pag-repair anang na hugma nga flood control? Well, in that case siguro we will take legal measures again, no? Kaya nga to ang syempre like you said,
Kung halimbawa public safety na ang na-compromise, then we really should step in. Yun, no? So, sa pagkakaroon, unsa may gihimo pod ni Monolithic, unsa may gyud ni tabuan ni nganong nahugmak ba ni daghan man na taas man kaya ng flood control nato, pero nganong kana man dinha ang nahugmak, unsa ba lasaw ang pagkahalo dida sa semento, gagmay ang kabilya or wa gyud kabilya, ay kumpara nimo sa ubang portion din sa bangkiruhan nga lig-on man, wa man mahugmak. Actually, maayo gid ang workmanship, no? Nakita nato dito, pero katulang do namang gid muraga katong dire-diretso na weather disturbance early last year unya mautoy naka-cause sa damage, pero katong ang damage nga to is well within the defects liability period. Mauto ang contractor kay atutong nahuman sa Mayo 2023 and report na naguba February 2024, so wala pa kaabot ang usa ka tuig. So bilang po taangay mabalaka na 2025 na ron nya wa pa naayo, but the date of the report is well within the defects liability period. So mauto ang contractor agresibo na unta sa pag-ayo, just of course he also has this napod siya ngalan na protektahan. So do naman po siya budget to repair that. Ay kaso lang gyud wala gyud tagipasulod. Ilan na lang siguro i-barge? I-barge na lang na nila na ilang heavy equipment siguro, sir. I-barge ba? I-barge? Murag ingana kita padulong, murag mag-barge siya kita. Pero ang nakita nato dito ang sinseridad sa contractor, kay doon na yung mga materials niya dito nagiandam na. No? Doon na dito yung materials na for the longest time, doon na yung mga culverts na dito na maunang tatoy atong ilatag dito sa ubos. Kaso lang mao ni kani problema halagi. Ayan. Sige lang, no? Padayon ni natong monitoro ni kay dili man ni siya pwede, no, nga ang usa ka government agency nga nagapatuman og mayon ani ma-restrain aning usa ka private private individual or company tungod lang sa monetarial issue or unsa ba personal issue. Anyway, Sir Dean, thank you so much sa mga oras ug panahon ug paglaro diri sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Mayong buntag and more power po. Yes, salamat Sir June ug mayong buntag, more power sab. Alright, ninyo nabati mga igala to spokesperson sa Department of Public Works and Highways 11 nga si Mr. Dean Ortiz. Labot aning mga isyuhan ni. Watay kuandre. Amigo mi ani. Actually amigo mi. Kumpare ko pod ni. Nganong nagkakumpare mi? Kaya ang iyahang gikugos ako pong gikugos. Pero di man ta pwede diri maglipod-lipod mga higala. Di ta pwede pod diri nga naatay itago. Kay tago-tago ta pareha ta atong mga media mga higala nakadawat og kuan tag 10 million. Tag 10 million. Sira na mga kaigsunan ang reputasyon. Patay kang bata ka pero sure ball na ang 10 million. Kuya ng mga media karon ay 5 million, ay 10 million. Million na po. Why kalainan mga higala? Aning mga NGO, mga non-government organization nga magtukod, magparehistro sa SEC na ay advokasya mga higala. Kanang advokasya nga magbitbit og mga issue nga juicy kayo kay maoy adtuon kay para makapangayo. O di man makapangayo, makapangipit, na pag maipit ni mo, lugwa, man yun na mga higala ng duga, pastilan. Mao man na ang hitabo, di ba? Rama Johnny Ray, good morning din na Ajelu, Kawug, si Junel Paler, maayo nga buntag. Diya sa may kabunbon, malabog. Si Ridel Kizar, Antonio, damage daw Davao River. Asa man dapita dapat may baw ana kay delikado kuan ang nahugmak diya sa may grabahan naadin na tipak din ang portion may gala sa flood control. Ang disenyo man sa sapa nato burag di na mo banda ba, di na siya mo banda anang kanang portion na kanang natipak unya na ay tubig pod gikan diri mga higala sa kilid sa sapa, outlet pod na sa mga tubig gikan sa kabalayan. Mao na nga grabe mga higala ang pressure din na pag mo mubaha, igo siya, malambahan siya sa tubig kay pakurbada mang Davao River paingon din na sa tulay. Tanawa ra gud ninyo? Tanawa niyo, pakurbada man na. Pagkurbada na,
Muagi pa na anang kuana na kanang porsyon na din ha mo na nga na-pressure siya natipak mga higala. Kaya probably ang tubig po diri sa kilid kaning nay kuan dia nay kanang murag gamay din ang creek outlet anang mga kabalayan. Oh. May kankan pod. So wa na kay kusog tong gitapal ris kilid, liki mga higala ang simento. Oh. Labi nag ang simento gitama-tama ra pod kung unsay naas kontrata. Alright, Tasan, balik na ba higala man lamang pipila ka magapahinom do. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio o sa ito ang Facebook Live mga bay, taglo yorasan 42 minutos na ang nakalabay human ang alas 7 sa buntag na yung mga reported po din mga higala nga mga tipak-tipak na minaw pa man siguro karon din na si Sir Dean na ano din na nga tipak sir sa DK dapita sa may Bulton siguro tanan na lang yun siguro din nga portion i-check na lang yun na ipasisid na no tanang portion ana nga to ang flood control sa Davao River dapat makita. Dapat may bawaan na to para ma-repair. Kaya paunsa na nato ma-repair o wata kabalo, di ba? Wala ma-report mga higala. Ayun ani ni siya Kanang diki manggod. Na mga daik din mga higala nga naapoy tubig dili gikan sa sapa kundi gikan sa mga kanal-kanal, there is SIR, there is Sumaa, there is may Bulton, Magallanes, Bangkiruan, naapod na yung mga kanal din ha. Now, ang kanang-kanal, mubaha po na mga higala kay mo accumulate po na siya og tubig, labi na panahon nga kusog ang ulan. So, ang tendency din ha, pag dili dayo na ma-accommodate anang imburnal nga gibutang mga higala sa kontraktor, ang tubig musalsal og ayo anang likod nga portion sa flood control. Salsalo na sa tubig. So pag salsalo na siya sa tubig, ang tendency din ha maanod nang gibutang din ha nga yuta sa likod anang flood control. So mahawang na siya. Wala na siya pugong kaya nagpugong ana kay gipasandig ra man ang flood control
Karon kung wala na siya sandigan, unya naapoy pressure mga higala kay baha lagi, naapoy pressure gikan sa sapa. Ang tendency din kay wala na siya gisandigan, kay gisalsal anang tubig gikan sa kanal mga higala, gianod ang iyahang gisandigan nga mga bato o yuta, ang tendency ana mabali ang flood control. Naitabo na din natong una sa kwan. Kini nga to ang coastal road. Ha? Mao bitaw nang giusab ang plano ana to una bato ra unta nang ibutang das kilid atubang sa dagat. Gibutangan na mga higala og mga jackstone kay para mabuak ang kanang balod nga mohapak nganuman. Kay naitabo na din kanang tulay gamay das talumo, anang portion das talumo o rely ang kontraktor ana. Ang tubig mga higala gawas nga nibangga dire tubangan sa dagat, nilukso dito sa likod. Pag biraron sa dagat, nadugay na nga kantong portion sa likod. Katong portion sa likod nga mao mga higala gisandigan sa mga riprap anang tulay na kankan. So nabangag siya, nahawang siya. Ang infra, ang simento mga higala, no, ang infra nga gitukod, nabangag karon, nabali. O nabali siya. So maupod ni ang nahitabo anang flood control dinha sa bangkiruan. Labi na din sa kanang grabahan. Kay naay sapa o kanang ingno na to creek gikan sa mga kabalayan nga naay tubig. Panahon nga kusog ang ulan, mo-accumulate siya og volume sa kining tubig, iyahang ibuso paingon ngadto sa sapa. Ang problema kay di man tanang tubig mo subay mga higala sa imburnal nga ilahang gibutang nito paingon sa Davao River. Tungod sa kadako sa tubig, musalsal siya ang portion mga higala sa kadtong flood control sa infra, mahawang tong kilid, makankanan tong kilid, wala na siya sandigan kay ginapasandig ra baya na. No? Ginapasandig ra baya ng flood control. Di ba? Mura nag-uyab, ginapasandig lang daw. Matod pa ni Juvenal Burgos. Grabe na ginapasandig lang. So, ginasalsal na mga higala sa tubig, mawala na ito yung sandigan, igo na po sa pressure sa tubig baha, sa sapa na mismo, mabali siya. No? So, dapat ang required, ang plano ana, ang plano sa pag-construct ana, lahi anang ordinaryo nga porsyon niya mga higala, nga walay kanal, walay tubig nga gikan diri sa kilid. Kay kung naay kanal o tubig gikan sa kilid, pag mag-ulan, dako kayo dako ng tubig din mahawang ng kilid sa kanang flood control, tendency din kay wa na kasandigan, mabali na siya. So, ningon ko nga dapat lahi ang plano ana din ang kaispisuhon, ang sa simento, ang kadagkuon o ang kabag-on sa kining atua din i-construct o ang kabilya nga gamiton, dapat lahi. Dapat mas ligon siya mga kaigsuunan kay naa siya'y kining extra pressure nga dawaton gikan diri sa likod nga bahin. So kung na may palpak din ang kanang plano nga nung wa na gi-appeal o consider na nga pwede man di ay na siya makankan ng likod kay naa man ay kanal day din nga nahimong catch basin panahon sa ting-ulan. No, sige ulan, sige pugba, sige pugkankan. Wala na mga higalay support tong gisandigan sa kining flood control. Resulta, bali mga higala ang flood control. Mao na siya. So karon, wa may problema kay naa pa man sa grace period. No? Reperon. Mas lami gyud ng pasandigon ingon pa si Juvenal Burgos. Liwat pud ni nimo ning imuhang pag-umang kung si GR mo didi sa video ba. Hilig pug pasandig-sandig pod so, kani mga higala, dapat naagi ni siya lahi nga komposisyon sa pagplano ani. No, kay dili ni siya ordinaryo nga moagi lang ang tubig dinha sa sapas bangkiruan. Naapoy tubig nga nag-agis kilid. So kung hinay-hinay na din ang strength of material nimo sa imong plano ug imuhang pag-implement, ayan, disgrasya gyud na, no? So dapat i-correct na sa kini nga Department of Public Works and Highways kanang mga ingon ana nga issue mga kaigsuunan. Kay gamay ra na pero karon dako na kayo kay di na pagion mga higalang kontraktor nga mag-repair.
di na pagyo ni Consunhi mga higala. Kay si Consunhi, siguro po, by the way, balik na. There is 90.7 Love Radio. Tanawa yung orasan, 49 minutos, sumanang alas 7. Atong gisgutan ning dinasigrabahan. Siguro si Consunhi, gipramisan ni mga higala ni Monolithic nga bayaran pag yun niyang heavy equipment. O nyawa siguro mabayri, di na ron magpaagi si Consunhi. No, daghan kayo ni siya mga higala og isyong involved. Unang isyu ani mga higala, naabay katungod si Consunhi nga dili pagion, tungod kay iya siya ang tag-iya din na. Government project mga kaigsuunan. Doon na ba katungod si Consunhi nga maningil og bayad aning mga heavy equipment nga muagi dinha sa iya ha. Unsay gahom sa ato ang mga galang gobyerno, especially ang implementing agency DPWH pag-abot sa ingon ani nga issue. Mo bitaw tong ako gi-raise kaganiha nga naaday ka ng delegation na daw ana nga part na sa kontrata nga kumugawas ang kontrata kamo na bahala diya unsaon na ninyo pag-contract. Ang importante masunod tong program of works. Pero niingon ta nga dili na siya pwede because ang pag-implement ani nga kontrata bisag ang kontraktor mo'y naghimo kaakibat dinhi ang gitawag nato og kini mga igalang gahom sa gobyerno. Di ba? The right to protect o power to protect, obligation to protect and serve the people. Now, kung ihatag nato na sa kontraktor, private capacity mga higala, can the contractor compel this other private individual nga muagi mi din na sa imong property kay government project ni? Pwede ba? Pero kung ang DP mo'y moingon, posible. Because ang DP mga higala is close with authority. Din na sa general provision sa itong Batakang Balaod, which is to serve and protect the people. That is the mandate mga kaigsuunan sa tanang ahensya sa gobyerno. A very generic mandate. Right, no, to protect and serve the people. Now, ang issue mga kaigsuunan nga gi-raise, dili lang issue about public interest. No? Ang issue mga higala is also coupled with public safety. Yan. Ang public safety mga higala, tama to, ingon ni Sir Dean Ortiz, dili dapat siya makompromise because ang public safety should always be on the top priority mga kaigsuunan because it involves the lives, limbs of the people. Kinabuhi, kaluwasan, nga katungod sa mga tao. So, dili i-compromise. In fact, kini mga higalang gitawag nato og public safety. Kining public safety nga issue mga higala, importante kaayo ni. Ubos sa gitawag nato og inherent power sa ato ang gobyerno nasyonal. Di ba? Na ay inherent power. Inherent tungod kay di na gikinahanglan nga pandayan pagbalaod. Naa nang daan sa gobyerno bisag wa pa gipanday nga balaod ang ato ang mga lawmakers. That's the reason nga nung gitawag nato inherent powers of the state. Unsa ni sila? Eminent domain, right of expropriation. Di ba? Mula una. Power to tax and police power. Muna mga inherent powers of the state na dili na pwede mga igalag, dili na gikinahanglan nga magpanday pataog balaod. Karon, asa man ni sulod ning gitawag natog pag-imbukar ani nga public safety. Dili ni sulod mga higala sa police power. So di na kinahanglan nga magpanday patag balaod because public safety nasukit na mga higala sa police power, one of the inherent power of the state. National. DPWH is a national agency, mga kaigsuunan. That is not a local agency. We have to clarify anang local o national. Kay ang local mga higala, walay inherent power. No? General welfare clause lang ang ginasaligan anang local government. Unlike sa national government, nga na ang mga higala inherent power. Ang local, kinahanglan pang magpanday og local ordinance for that specific purpose.
Mao na ang kalainan. Now, balik ta. One of the inherent power is kani mga higala police power, dili power of the police ha. Police power. No? Mao ni ang the mightiest power of the state. Ha? Matod pa mga higala sa Supreme Court kung sa layman's panato, mao ni pinakamangtas nga inherent power sa gobyerno nasyonal. Ngano man, dili ka pwede makabargain ani. Can you bargain public safety? No. Di ba? And this power, mga higala, includes power to destroy. Power to destroy. Apil ani, kaning police power, pwede gubon sa gobyerno in the name of public safety. Ma'am Bell, site surplus, good morning din na sa Katalunan, Pequeño. Ha? It includes power to destroy. So kung ikaw magbabagbabag karon din ha, at stake ang public safety, pwede ka i-destroy. Di ba? One very good example, mga higala, aning gitawag na itong power of destroy, nga naa din is gitawag na itong police power in the name of public safety, mga bay. Kanang naisunog. Daghan kayo, mga higalang balay dito sa unahan. Pero ang fire truck dili makaagi, kay naa kay gitukod nga grahe din na anang agianan. Karon mayon ka dili na pwede nagubon. Kay private property man na ang gitukuran akong anang akong grahe. Nya di mo mangagi. Pero sa desisyon sa mga bombero nga maunay pinaka haom nga dalan para masalbar tong perting daghana ditong kabalayan nga naigo sa sunog. So, pangutana karon. The government kining ato ang gobyerno ang bombero naabay gahom na i-destroy tong grahe, private property para masalbar tong daghan kayong kabalayan nga posibleng lamyo. The answer is yes. Because ang tubag din nagdepensa mga higala is the government has this so-called inherent power, police power, that includes power to destroy. Kaya karon din ha, balik tayo ng grabahan. Daghana karon din ha mga higalang nga hagbong na mga bata, mga tiguang, mga waybag-ang nga hagbong din ha. Kay tungod anang problemahan na public safety requires. There is a requirements of public safety nga dapat himuon sa implementing agency, which is the Department of Public Roads and Highways. So dili pwede mga higala nga babag-babagan sa private company or individual nga dili pwede pasudlon. No? Ang private individual dili pwede mo babag ana, pero doon na siya'y katungod na musingil o compensation. Pareha gyapon atong akong unang example, giguba nimo ang grahe, private property. Kay dito mo agi ang bombero para masalbar tong daghang kay kabalayan, kay basig malamoy og apil sa sunog. Dili pod excuse mga higala ang gobyerno nga bayaran tong kuan kadtong naguba niya nga property. Pero ang magbayad ato mga higala dili ang gobyerno atong sitwasyon na kundili kadtong mga nangasalbar nga balay tag-iya ato maoy mo bayad mga higala adtong naguba. Kay kung wa to guba dili na sila masalbar. Di ba? Principle of unjust enrichment, nasalbar na ka. Di pa jud kamo hatag. Oh, di ba? Pero kaning sa grabahan, pwede ni mga higala pursahon sa gobyerno. O, ikaw kusun file ka lang dito og just compensation. After all, wagi raman mi din This is public service, and not only public service, it includes public interest under our kining constitution. One of the inherent power is police power, doctrine of necessity, doctrine of kining power to destroy, includes power to destroy. So, kung mabagbabag ka niya, ay destroy na namo din para mahuman yung problemahan kay basig daghan pa din mga hagbong mga bata din tungod aning imuhang pagbabag. Dili makatrabaho, dili ma-execute sa kontraktor ang kining public service. Di ba? Pwede na siya imuon. Pero dili kakapugong pod ni konsunhi nga maningil og just compensation. Ngano man, naa siya katungod over his property. Pero dili po pwede siya konsunhin na magbuot-buot og pila ang just compensation. Pwede na siya sabutan. Pero kung dili magkasinabot,
dalon ta na sa korte. Pila bagay rinta ana. Unsabay mga na deprive sa imuha during anang paggamit before and after. Unsabay nawala. Unsaba kadako ang damage sa imuhang part. Anang imuhang property. So, there must be a judicial determination kung dili sila magkasinabot. Pero atong bot pasabot na ay legal remedy na. Dili pwede mga higala nga ingno na lang nato nga stalemate na. Kaya di man mapagi si Consunhi. Dili po na makagi ang monolithic. Why mahimo? Dili pwede. DPWS, you are the in charge of that particular project. You are the agency na in charge. Dili pwede nga at imuon ta na lang nag-issue nga stalemate. Mura ta nagtambalos-los anang trabaho ana, di ba? So, you have to initiate. Kung di mo sugot si Consunhi, mangayo ka og permit. Nga mosulod ka din na. Probably sa city. O babaga niya, it includes power to destroy. You have to destroy. Butangan niya gate. Gobaan ang gate. Kaya nga itong gapas din na is public safety. Public safety ako subliyon that is within the police power of the national government. And it includes power to destroy mga higala. Dili na pwede nato na babagbabaga ng mga ingon ana. Harang-harango na nato tungod kay di na siya lang simply nga public service. After all, kaning yuta, paminaw mo pag-ayo. Kaning yuta, bisag kapila na himong private property. Gobyerno gihapon ang tag-iya ana. Ubos sa gitawag nato o doctrine of kining parents patri. Doctrine of parents patri. Tanong property mga igala, gobyerno ang tagya. Mo bitaw na mo bayad ta og tax kada tuig. Ti mailana nga nagrinta tas gobyerno. Gobyerno ang tagya ani mga yuta na to. Bayad ta og tax. Ti mailana nga nagrinta rata sa gobyerno. Dili na atua na gyud na forever. Mo bitaw na nga gobyerno nasyonal. Nasyonal dili nimo pulipugan kung kuhaon na sa gobyerno ang imuhang yuta. Naalay kondisyon, payment of just compensation and intended for public use. Di ba? Sa expropriation mo na, expropriation, eminent domain, one of the inherent power po na mga higala sa gobyerno nasyonal. O nga, wak kay may ika-private individual, tag-iya ka, usa din na ka parcel of land, agiana mga higala ng dekarsada, pwede ka mo balibad? Dili ko ni atag kay mahal pa ni, mo ko ni subdivision, lutilutihon ko ni, mas dako pa akong makwartaan ni, kontra anang ibayad sa gobyerno nga just compensation. Can you do that? Dili ka pwede mo ingon ana. Why? Because ang tag-iya sa gobyerno, ubos sa doctrine of parents patri, the ultimate parents na to gobyerno. So meaning, ang tanan na to ng property sa gobyerno na, bayad lang tag-tax. Ang uban wa makasabot ana, no? So kung gusto na karon gamiton sa gobyerno, kay giparintahan naman na sa gobyerno sa tuwa, kung gamiton na sa gobyerno nasyonal, dili ka pwede ka balibad. Mao na ang expropriation. Pero dili po pwede nga kwao lang po sa gobyerno nga dili ka bayaran na ay payment of just compensation. Mao na ang istorya din na mga higala. Rene Cabanya, good morning. Shout out sa may Bago Galiera. Ma'am Rosalyn Lagundi, mayong buntag din ha. Sa ingon na mga higala ang dapat himuon sa DP. Naman ay mga legal department ng DP. Dapat inyo lang pakusgan ang inyo ang legal department. No? I have to challenge the Department of Public Works and Highways. Dapat pakusgan na ninyo yung legal department. Why? Daghan kaayo mo din mga controversy. O niya, hinay na inyo din ang legal department ninyo na mura tagtambalos-los ana. No? Manghayar mo mga abogado nga kanang naagi kalidad. No? Pareha na nila attorney Rocky Malaki. Naay kalidad. Attorney Jik Europa. Kuyaw nga mga abogado. Daghan pa din ang uban. Daghan pa din na available.
Kana mo inyong ibutang din na ng DPWH kay daghan kay mo mga legal controversy din na road right of way, kanang mga ingon ani mga igala dili pagion. Oh, unsa pa na pati daghana. Unya, dili maka-isrog-isrog mga igala, kay siguro kanang inyong legal department din ha, naapod na problema pod siguro, base kanang inyong mga abogado din ha, nakasulod lang na, tungod mga igala sa palakasan system. Mao na, nakabahog tik-tik na toron din ha. So, I mean, suspitsa lang ng ato Pero, ang atong suspitsa, coupled with suggestion, palig-uno nato na atong legal department din ha sa DPWH sama kalig-on anang ato ang flood control. Kay kung huyang ang ato ang legal department din ha sa DPWH, di man lang makahuna-una og unsa mga higalay himuon aron nga maresolba ng mga legal issue nga nag-confront sa ilahang kining nga opisina na mao na giingon nga mura ra pud taan nag flood control nga substandard. Mao na din ha, dili maayong tilimadon. So I challenge ang Department of Public Works and Highways, pag mugna mo din ha og lig-on nga legal team. Ayaw ng legal team nga way klaro. Kay nakasulod lang din ha mga higala kay naay mga padrino ayaw. Paghimo mo diag legal team nga kanang ngilngig yun kayo nga makasulbad yun sa problema. Di man ingon nga makapanglamang ngadto sa mga sibilyan. Makasulbad sa problema. Kay parehani karon, moingon ka karon nga moingon na lang naron ni pinawa tay mahimo kay di ta pagyon hasta kontraktor moingon pod gustoon man namo wa mi mahimo kay di mi pagyon. Unya, usaw na daghan di mga hagbong. Ang kanang nagatipak din na mga lugit na puna sa baha mga igala, musamot kadako ang purisyo. Musamot kadako ang damyos perdisyo. Di ba? Pero kung na mga igalay, ngilngig din ang legal team, ay nako, maig di na magluhod-luhod si konsunhi mga igala. Maig di lagi na magluhod-luhod lagi. Pailahan kaso na. Di ba? Why problema na si konsunhi? Basta, siguro ang iya bayaran. Kasabot man na siya. Nga dati si government project intended for public use. Basta yung property din ha, pag abo sa panahon, kung dili na trabahon, masig maangin pa ng iyang property din na. Pero mo lagi na, pagi if you want to ask payment of just compensation kaya nagamit ang imong property because one of the attributes mga higala sa property owner, kanang right to preserve, di ba? To the exclusion of others. Mo na yung usa sa mga attribute mga higala ng property rights na to. Nakay katungod, Mr. Consoni, nga singlo ni mo na si Monolithic. Through DPWH. Singlo na ni mo. Kung di mo magkasinabot, kung pila ang imong ipabayad, ato ta dito, judicial determination. Judicial determination ang mahitabuan. So, mao na dapat. So, ang DPWH, dili pwede nga moingon lang nga stalemate na ron. Yun tayo mahimo, kay di tapag yun. Di makaperform nga to ang kontraktor. Gusto man nila. Dili na siya pwede. Dapat mukihol ng inyo din ang legal department. Ayaw isalig na kang Monolithic alone because Monolithic mga igala, contractor, is a private company. Wala na siya mandato sa tuang Batakang Balaod nga to serve and protect the people. Wala na si Monolithic. Ang naana niya din the right to collect. The right to collect. Og ang iyahang obligation is obliged to give. Obliged to give. Saan man ang obliged to give? Obliged to give is OP. Kung dili ka matag is OP, kanang imuha din nga mga materialis nga gigamit, amo nang ibagsak. Back to square one ka. Erwin Manalo, good morning nila. Shout out kang Jean Ancheta. Ad Sibil, Libby. Good morning ninyo din. Si Commander Angi, si Spike Lim, sa may Mahayay, Tugbok. Kanunay pong nagapaminaw dinhi sa tuaga programang issue sa masa. Ayan. Isa pa ba ning uban na rin nagpasupot? Daghan naman kayo ni. Kagawad rin ni Pibinito. Good morning din na.
Si Kuya Mel, again, good morning ninyo din ha. So, mauna mga higala ang dako kayong problema karon. Dapat na ay positive act nga himuon ang DP within, of course, the legal frame of our laws and constitution. Di man puta pwede nga maghimo ta og dili na mao, di ba? Ang atuwa din ha, mapakita na to nga naatay mahimo tungod kay public servant ta, naatay mandato ubos sa atong batakang balaod. Taw-taw, balik ta man lamang pipila ka mga pahinumdom. Isyu sa masa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Habagat pa rin ang umiiral sa kanlurang bahagi ng Luzon at ng Kabisayaan at ito pa rin po ang nagdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng ating bansa, maging yung mga thunderstorms o pagkidlat, pagkulog. In the next 2 to 3 days, inaasahan pa rin po natin na dominante pa rin ang southwest monsoon at ito pa rin po ang magdudulot ng mga kalat-kalat na pagulan sa ilang bahagi ng bansa. Samantala, update muna sa LPA na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita po ito as of 3 a.m. Kanina sa layong 1,190 kilometers east-northeast yan ng extreme northern Luzon. So medyo may kalayuan na po ito sa ating landmass at sa kasalukuyan wala na po itong any effect o direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Base sa ating latest analysis ay high chance na po o mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo in the next or within the next 24 hours. So posible po na bago pa man ito lumabas ng ating area of responsibility ay mabuo ito bilang isang tropical depression. At kung sakaling mabuo man po ito bilang isang TD o tropical depression bago po ito lumabas ng ating bansa, ay ito po ang magiging unang bagyo sa buwan ng Setyembre at papangalanan po natin itong si Bagyong Kiko. Pero sa ating nakikitang outlook, kahit po mabuo siya within the area of responsibility at dahil medyo malayo na po siya sa ating kalupaan, mababa na po yung tsansa na magkaroon po ito ng any effect pa o direct effect sa anumang bahagi ng ating landmass. Gayunpaman, patuloy po tayong magantabay sa magiging updates ng Pag-asa ukol po sa nasabing weather disturbance. Para naman sa pagtaya po ng ating panahon, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mataas pa rin na tsansa ng mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog dito po sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, maging sa mga lalawigan ng Batanes at sa Babuyan Islands, maging sa Apayao Province. Dulot pa rin ho yan ng southwest monsoon o habagat. So saan man ang lakad ng ating mga kababayan doon, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala sa natitirang bahagi ho ng Luzon, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may tsansa pa rin ho ng mga localized thunderstorms in the afternoon or evening, kaya't wag pa rin kung kalimutang magdala ng payong. So sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng ating temperatura for today. 18 to 23 degrees Celsius sa Baguio, 25 to 31 naman sa Lawag, 26 to 32 sa Tuguegarao, 25 to 31 degrees Celsius din sa Legazpi City at 21 to 29 degrees Celsius sa Tagaytay. Dumako naman ho tayo sa Kabisayaan. Inaasahan din natin ng improved weather o bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin doon at tsansa lamang ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Gayon din ho sa Puerto Princesa, bilang kanina po parte po ng forecast natin sa Luzon, sa Puerto Princesa o sa Palawan Province at sa Calayan Islands. Asahan din natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa rin ho ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog sa hapon at gabi dahil sa habagat. So para sa pagtayo ng ating panahon, 25 to 31 degrees Celsius sa Cebu City, 24 to 31 naman sa Puerto Princesa, 26 to 31 degrees Celsius sa Calayan Islands, 24 to 31 degrees Celsius sa Iloilo, habang 25 to 32 degrees Celsius naman po sa Tacloban City. Samantala sa Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawirin at kung may mga pag-ulan man
ay mga isolated o mga pulupulong mga pagulan at pagkidlat pagkulog. Sa Zamboanga City, 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cagayan de Oro ay 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao ay 25 to 32 degrees Celsius. Again, at inuulit po natin, posible pa rin ho ang mga thunderstorms o mga pagkidlat pagkulog, lalong-lalo na pagdating ng hapon at gabi, dahil pa rin ho yan sa southwest monsoon at sa mga localized thunderstorms. Wala rin po tayong gale warning ngayon sa lumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon o pag-alo ng ating karagatan para sa araw na ito. Gayunpaman, ingat pa rin sa ating mga mandaragat, lalong-lalo na po yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Ang sunrise natin for today is 5:44 in the morning at mamaya lulubog ang araw sa ganap na alas 6:07 ng gabi. Yan ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. Ayaw kalimot sa pag-tune in sa 90.7 Love Radio. Og i-check ang inyong orasan. 15 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Sa laing bahin mga higala, ang Bureau of Customs ng raid sa balay sa kontrobersyal nga kontraktor nga si Sara Diskaya. Kahuman, ang na-recover may gala sa Bureau of Customs sa pagpanguna ni Commissioner Ariel Nepomuceno, duha na lang kabuok ang luxury car, agaray. Gikan sa 40 kabuok nga iyang gipa-feature mga higala ni Corina Sanchez o ni Julius Babaw, pag-abot sa investigasyon na himong 28 na lang ang iyahang giangkon. Karon gi-raid sa Bureau of Customs, duha na lang kabuok mga higala, pastilan. Ha? Unsa ba ning itabuan no? Asa na to ni paingon? Manang niingon mga higala si ni Pomosino, ang atoang komisyoner sa Bureau of Customs, manubag daw ang mga tao nga naghatag og ayuda kang Diskaya sa pagtago ani nga naisgutan nga mga luxury cars. Now, unsa day issue aning mga sakyanan ni Diskaya? Daghang ni mga higala, dili lang ni siya may tungod sa unexplained wealth. Dili lang ni may tungod mga higala living in a very luxurious life, asagikan ang income. Apan issue po ni siya mga higala sa Bureau of Customs. Kung kanina isgutang mga imported na mga mahalon, mga luxury cars ni Diskaya, nakabayad ba ni mga higala og custom duties? Kay perting dakuha mga kaigsuunan, ang bayaran nimo anang magsulod ka og imported nga sakyanan. Manudlo ka to kag US, adto ka bisag asa nya na kay magustong sakyanan, kay bilyonaryo ka na, kay nakakontrata kag flood control dinhi mga bahay sa ato ang nasod. Pag sulod na, kana paliton ko na, isulod na. Isip na paingos Pilipinas. Pag abot sa Bureau of Customs ana mga higala, dako kay kag bayron ana. No? Nganong dako man og bayron ning mga sakyanan gikan sa gawas. Ang purpose sa gobyerno mga kaigsuunan para i-discourage og ato ang ipatronize ang locally produced. Usa may locally produced na to ani? Kanang mga surplus, locally produced naman ang mga surplus kay gichap-chap man na, gikwaan man nag-atop niya, intact yapon ang ubos. Abot diri, sumpayon lagbalik, locally produced na mga higala, ang surplus. Wala naman ta diri, para itong una, itong buras type, Francisco, asimbol mga higala, wala naman ta na karon. Oh, di ba? Surplus. Kanang surplus dyan, mahal po nagbaya dyan, kagika mas gawas. Ay, ang deklarasyon ana, bisag tibuok na, chap-chap may deklarasyon na sa Bureau of Customs, pero alam na yan ng Bureau of Customs. Pero, pikit mata lang,
Kay na may dakong talay mga higala ambot tagpila ng per unit anaro mga surplus sabi na kanang mga kanang gagmay na mga minivan. Kanang mga transformer. Sos Ginoo ko. Diha ron mga higala nakatiba-tiba ng mga taga Bureau of Customs. Atong una katong Starix, Bungo, karon munisikaton kaning transformer mga higala. Ambot pilay pangayo anas Bureau of Customs mga kaigsunan Karong taon-taon, good morning din na sa mga taga LTO, si Siders Bitoy, si Dudong Barrios din na, si Jamil, may buntag ninyo dia mga taga LTO. Taon-taon, ato ning balikan mga kaigsunan, no? Ngano, nga dagko o mahal kainig bayad ni may galas gobyerno ni mga imported nga mga sakyanan. Malaman pipila ka mga pahinomdom. Ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik na kala din sa Tabalaguyog sa programa ng Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Good morning sa mga taga-barangay Santo Niño Mintal. Ayan, galanog-lanog ang ato adinhang programa istasyon mga higala sa Santo Niño Mintal, no? Mga tricycle driver din na, mga mulupyo din na sa may Santo Niño Mintal. Good morning sa inyo Onya, good morning kay Boy and Tess Pusta sa may Dika Homes sa Katalunan Grande. Onya, di apay gipasupot din hinga greetings si Kapitan Ututan, may buntag din na sa may Mandog, may buntag nimo din na Kap, no? Onya si Tating Uruyan namina po sa may Puan og si Alice dia sa may Barangay Santo Niño og Ate Edith Kiamko kanunay namina sa programa nato Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Si Kapitan Ututan suki na ni nato di ay. Og si Kagawad Nini Uralde may buntag dinawad. Sabay gikabisihan ron ninyo da ni Kapitan na bata din na gipatumang barangay segregation. Maling programa mga higalas mga barangay nga. Wa gyud masegregate. Barangay segregation. Wa mangga masegregate ang uyab ug ang asawa. Basura na ba hinuon? Pastilan ninyo din kamo gyud. Wa mangga masegregate ang asawa ug ang uyab mga higala. Ang kana na ba hinuong basura? Ay nako, good morning na kang Big og kang Paul sa Bulkatsoyan din na sa Bago Aplaya. Og sa iyahang mga angels din na nga walay pako pero damo bulbol. Paborito sa mga
PUG driver. Garay. O si Lalay din na. Lalay Beauty Salons po. Good morning din na. Pinabay-baya din na Lalay magpagupit. No? Pagupitan ko ning ako adaring ito'y. Buntag din na ni Lalay. Now, direta mga igala. No? Naisgutan ako kanibang si Diskaya ba? Sara Diskaya. Sa kang Julius Babaw nga balita, 40 ang iyahang luxury car. Pag-abot sa investigasyon ngadto mga igala kag Senador Marcolita, 28 na lang. Karon sa Bureau of Customs grade, worst, duha na lang kabuok. Sa kinitabuan ni mga kaigsunan. Anya, niingon si Customs Commissioner ni Pomosino, ngadto sa mga mitabang kang Diskaya, pagtago sa mga luxury nga mga sakyanan, bantay lang mo kay naamoy liability. Good morning da, Erwin Manalo. Og si Gisnel Salaom, kanunay gining nagapaminaw diri sa ato aga programa si Eva Tongson, no? Good morning din na. Always pud yun siya naminaw bisan pa sa laing planeta patasuki na gyud ni sa issues mas. Jesse Bahinting, shout out sa may mga taga Lisada Toril. Rene Cabanya dili sa Bago Galira, na naglanog-lanog ta sa Bago Galira mga igala, mayong buntag do sa to ang mga silingan si Peter Agua dinag sa iyahang pinalanggang asawa. Ug labaw tanan, iyahang mga pinalangga dinhang ugangan. Sip-sip gid sa ugangan pero di para di bawion ang asawa. Di ba? Bobby Narbay, good morning ninyo din ha sa may bahada. Now, anong apil ang Bureau of Customs ani? Siyempre uso ang issue mga igala. Pero naa siya lehitimo. Kining kadahilanan nganong mo apil ang Bureau of Customs. Kay gusto nila kuno. Sayron mga igala kining mga luxury car ni Sara Diskaya, mga imported ni kung nagbayad bagyo daw ni mga kaigsunan og tinuod nga custom duty. Kaya bang bayran nimo nga tax obligasyon pag magsulod ka og sakyanan imported. Dako kaayo na nga obligasyon mga higala basta imported nga sakyanan way labot ng surplus. Imported nga sakyanan perting dako ang nagbayran nimo sa Bureau of Customs. Nganong ingon anak kadako? Gawas nga luxury na siya. Ang spirit of the law, ganong nag-impusar ang atong gobyerno og dako nga bayran mga kaigsuonan o bayranan. Aron i-discourage ang mga Pilipino nga mahigugma sa mga imported nga mga sakyanan. Bahayag ang mga Pilipina mahiligon og imported nga lalaki pero ayaw lang sa sakyanan kay mahal kayo na og custom duty. Bahalag mahigugma mo din haan ng mga foreigner din ha, mga Pilipina. Ayaw mo kahigugma pag-ayo ng mga sakyanan nila. Kaya kung inyo nang isulod din pahamtangan tana og dako kayong buluhisan. Ang principle anang gisunod ubos sa ato ang Declaration of State State Policies mga kaigsunan or state policy is kanang gitawag nato patriotism, patronize sa ato ang kaugalingong produkto. Kay kung baratohon ta na daghang manguha may galag imported na nga sakyanan. Unya usaon ta na lang niya ato ang mga local produce. Dili na ni mahalin kay quality wise, ang exposure mga higalang kasikatan nimo worldwide man pagikan sa gawas pero kanang local dili sa Pilipinas local ra man na. So dili na mahalin ang lokal. Mao na mga higalang pahamtangan taas nga buluhisan custom duty so that Filipinos nga maka-afford shall be discouraged. Dili na makakuha o di na mukuha mga higala. Pero si Diskaya mga higala ma-discourage. Nanguha gyud og mga imported nga luxury nga mga sakyanan. Mao na gusto buklo sa Bureau of Customs. Gipangtago na to mga higala. Nganong gitago? Kay basin gyud og tama ning suspitsa sa Bureau of Customs nga wala toy mga papilis mga higala sa dihang niagi sa Bureau of Customs kay nagtalay lang sa mga opisyal. Ayan, nagtalay lang sa mga opisyal.
So it can be subject for confiscation mga higala. Kahuman ipabiding sa Bureau of Customs kinsay makadaog diskaya ra gyapon. But at least nakabayad siya mga higala. Rodrigo Montibon, good morning. Sa may Domingo to Pampanga, Santo Domingo to Pampanga, Davao City. Maayong buntag din ha. So, mao ni mga kaigsunan ang problema karon. Yun na pa, ato ni padayon. Ayaw kalimot! Asaray! Ang ato ang daog kaday, daog, huli kadong daog kag brum-brum. Papromo na to. Sugod kagapo na anay naglibot-libot din na sa inyo ato pang Lunes. Hatag og coupon. Bong makasampon, good morning. Naatay weekly winner. Kada Biyernes, grocery packs, 5 kabuk. Kada bulan, usa ka sakong bugas na apay grocery packs, 5 kabuk. O sa grando na to sa January 30, 2026, brum-brum na gyud mga higala og uban pang papremyo. Tutok lang gyud mo permi diri sa issue sa masa. Kaya masapnan mo diyang naminaw mo, automatic coupon, qualified ka na sa kininga parapol. Ano lang kasimple. No? May mga team nga bumisita din na sa inyong lugar. Paniminawan mo diyang naminaw mo dili sa 90.7 Love Radio, automatic coupon. Including kaning mga na ay mga gipang text, gipang hatag din nga mga address. May buntag din na pare Ricky 5 sa mga taga Island Garden City of Samal. Appeal mo. Kay review ni nga to ang TOA na amoy mga pangalan o kwanto manawag sa inyo ang amo ang istasyon o niya i-inform mo nga naamoy coupon. So sa sunod, dili lang ni motor, kung dili, kuala po, umbak. Transformer. Pohon. Amo pa ng planoon magala. Pero sa pagkakaroon, brum-brum lang sa, motor lang sa. Kay para, kuan ba, naapod mi ikabalos nga sa inyo nga naminaw mo din sa to ang programa. Alright? Basta timanin na ninyo kanunay ang ato ang papromo, huli kadong, daog kag brum-brum. Sa padayonon tani mga igala, kay taas-taas pa niya to ang isgutanan. Daghan siguro, atong 40 ka mga sakyanan ni Diskaya, basig kasagaran ato mga higala, wala to makabayad, wala to'y sertifikasyon gikan sa Bureau of Customs, kay gipalusot lang mga higala, kay nag-SOP lang sa mga opisyal din sa Bureau of Customs. Kaya kung sundon ang taripa, dako kayo ayang bayaran. May nang sundo na lang ang SOP sa mga opisyal sa Bureau of Customs, kay mugamay mga higala, kay mugamay ang iyahang obligasyon. Style din no? Kani surplus dyan. Imported man na. Nga nung gamay ra magbayad na pag-aabot sa Bureau of Customs, ang naa sa papel ana, no? Ang naa sa papel ana, dili man na sakyanan. Chap man na, scrap man na ang gibutang mga higala. Kung ang gamay kay bayran. Pero ang mga opisyal sa Bureau of Customs, nakabalo na sila. Labi nagmulabi ka sila nga, sir. Di na lang minamo ni Picasso ning amo ang transformer, sir. Muhatag na lang misinyo haog dako-dako. Dungagan na lang namo, kay mura manggapon na mo gastoon. Ipa-welding na namo, amo ang welder. Mo'y motiraan na niya, pinturahan na po namo. Dako na kayo may gasto, sir. Ang among ibayad sa welder o ipapintura, sir. Amo na lang ihatag din ninyo, sir. Kamu na lang bahin-bahin. Sugot kayo ang taga-Bureau of Customs. Sugot kayo. Unya, dili pa mga higala matatsahan ang kining sakyanan kay di naman nila Picasso gamitan mga higala og acetilin. So, ang katong igasto nila pag reassemble mga kaigsunan, ibayad na lang nila sa mga opisas Bureau of Customs, i-SOP na lang, italay na lang nila. Kay basin pa unya og ilahan ng Picasso niya ang lawas mga higala kanang lower portion kay ana mapapikas horizontal. Ang atop lahi nya butangan lag kuding. Nya inig abot dire, abot sa yarda, isalob og balik. Pero ang deklarasyon dili sakinan. Chap. Di ba? Tanawa na ninyo, nani mga kuding ng mga atop ug kanang lawas. Pero kung buo, alam na dis. Alam na dis kung buo na. So, mo na ang diskarte din na mga higala. Buo, isulod, dako, og SOP.
Kay may na di na lang kuan kanang mga surplus nga walay kuan, walay agi sa kanang acetylene, way winildingan skillet. Buo na. Munay buo. Mahal na kay wa na gi acetylene. Kanang naay agi winildingan nga gi tapala lang may galag masilya man gipintura ag usab. Kana ang deklarasyon ana chap-chap. Pero dili chap-chap sakyanan gid siya. Nga giputol lang haron makalusot, ma-circumvent ang balaod nga kunuhay chap mga higala. Kasi may nagpasugda na mataga Bureau of Customs sumangyapon. Circumvention. Mga kontraktor mo sulod may galag mga elevator, escalator. Dili yun na ibutang ng elevator, escalator dito mga higalas papilis. Nga naman, pating nakuha kag bayaran kung imo nang ibutang dito elevator, escalator. Ang ibutang dito, building equipment para gamay rag bayaran. Ana nang start din na. Pastilan yun yung mga tawhana yun niya karon. Nagkaringga mga higala kay kunuhay ilahang imbestigahon ang mga sakyanan ni Diskaya. Alam na dis. Kat Verde, good morning din na. Shout out sa may Image World, labi na kay Boy Hakot. Uy, nasi Boy Hakot din na. Mga taga-barangay Mulig, may buntag ninyo din na. Si Dodong Ihalas din ha. Si Tatay Rudy, may buntag. Si Danny Picot, ang handler ron din na ni Kunsihal. Naminaw po. Kinsa pa na din na. Si Dodong Itok Maratas. Asa nagkaros Dodong Itok Maratas. Sige na lang manig laroy-laroy. Bura manig iro mga higala nga wa makapon. Sigig pangita og chikabib. Gahi pay ubo. Good morning nimo din na. Edgardo Di Paroco, good morning. So, mga kaigsuunan, ang dako kaayong problema. Ang surplus, ay nako. Kaya si Mambel site, surplus, tabalo na anay. Kay, huwag mo pa ng tabason karon o asitilinon pa na nimo. Basig ang imong mabutang nga atop anang kuan inigbalik na, inigasimbol na to sa yarda. Basig ang imong mabutang nga atop anang kuan, kanang atop anang imuhang transformer, ang atop sa kining kuan, ang atop sa multicab, kundi ang atop sa kanang bunggo, mo may imong mabutang. Okay na kay na kanang buo niya ang imuhang gasto o papapintura o pag acetylene ana, pawildig balik, imo na lang ihatag sa taga Bureau of Customs. So hayahay kayo ang taga Bureau of Customs. Iya na tanan. Mura na po siya welder, mura na po siya may galag pintor, at the same time, Bureau of Customs pag yun siya. Kayahay sa mga panuhatag ko. Hayahay kayo. So mo nilo, gigugukod nilo mga galas Bureau of Customs, asa na ning mga sakyanan ni Diskaya. Iyang ipanghambog dito kang Julius Babaw o kang Corina Sanchez. Asa na ni ron. Nagpinangitaay na ron mga kaigsunan ang mga panuhak dagko. So ang nagsukpi ani ang gobyerno. Ang gobyerno nag-ingon mauni bayran sa imported nga sakyanan nga mosulod. Mauni ang taripa. Pero wala bayari mga higala. Kay ang gibayaran ang opisyal sa customs aron na palotson. Ayaw nag-iagi din sa x-ray machine kay mabulabog tana. Ayaw giagi sa x-ray machine. Dito na ilipot na sa likod. Ilipot. Kuyaw kay ng Bureau of Customs purya-buyagoy. Kaniadto pala. No? Naapo na sila mga binuhi daw medyamot lang o sa katinoon. Kuyaw na. Ano man? Pag dili ka muhatag, kontrabando ng imuhang karga, manawag na silag media. Anya himuon kag accomplishment. O kanang bisag di lang kuno magkasinabot sa ilang gipangayo. Kay dak-an na siguro kayo ka. Ay ideklara gina ibulabugon ka. Manawag nag media, ideklara nga accomplishment illegal ang imuhang gisulod. Pero kung muhatag ka bisan pag illegal ng imong gisulod, di gyud na manawag og media mga higala. Para way bulabog alang-alang. Niyata nag-isope manawag pagkag media. Mabulabog. Musabot na ka-iskandalo kay mo yaw-yaw na tulong tag-iya ng kontrabando nga naghatag pa ni paminimo niya kahuman imo pa mi bulabogon unsa kang klaseng Bureau of Customs. Di ba? So mauna din mga higala. Kanang Bureau of Customs usa na sa most corrupt nga departamento mga higala. Bisag kinsan lang ibutang ana. Atong una kay nakog maayos na panahon ni Digong.
Kay si General Lapina ang gibutang, maura gyapon, bisag kinsa na lang gibutang nas Bureau of Customs wala yan. Oh, si Lapina mga igala is well decorated general. Oh, pag-abot din na sa reputasyon. Pero wa gyapon dia masulbad ng Bureau of Customs mga kaigsunan. Grabe gyud ka korap. Systemic. Ang corruption anang Bureau of Customs. Muna pag moingon gani kag asa ka trabaho. Wala, Bureau of Customs kuya okay na. Pag-abot sa sabungan na #1 nga puntos. Ay nako, tatan, balik taman lamang pipila ka magapahinom. Isyu sa masa. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na bagala dili sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Again, good morning na kang ma'am nits niyo tanusay. Sir June, okay lang di kadawat o palipay kay ang imuhang paghisgot og balita sa mga pangitabo sa tuang nasod amo man katungod nga maibaw-an. Salamat sa imuhang programa. Maka-learn mi balaod nga may sgutan sab nimo. Salamat kay nimo ma'am sa imong pagsalig dinhi sa programang issue sa masa sa 90.7 Love Radio. Kani mo wala ni kapin kabubuton. Amo ani gini voluntaryo lang pahalipay nga na sa inyo. Ay, by the way sa tuwa mga listeners kung doon mo inabawan din na kanang garments kanang tigimog t-shirt. Kuan ko i-PM ko ninyo kay nasuldoan ako sa 90.7 Love Radio para sa ako ang pizza 15. Advance kayo ang Love Radio Manueldo. Ako ang pizza 15 suldo nagyatag na. Ako ning ipahimo og t-shirt para sa to mga listeners. Pahimo tanig t-shirt. Salamat kay din na kang kuan. Boss Kuya Wilson. Sayo pa kayo gisuldoan ako. Para sa pizza 15 mga igala na anang sweldo. Sayo ni may mo t-shirt. Pero kuanay ko ninyo, kanang naamo din nabawaan nga garments. Kuanay ko ninyo, nana ko ina-hire nga kanang computerized nga pag-imprinta para gwapo. Kay para mo gwapo po natong itsura po, kinaarabay katunga sa kung naong gi-appeal aning design ani. Para mo gwapo po itong itsura, dapat gwapo ang printing. Kung naamo nabawaan diya nga garments, nga makapalita. Bisag mga 50 ngadto sa 100 ka mga kwansa nya sa sunod na pud ang uban. Makapahimo ta og t-shirt para ngadto sa mga nangayo. Ngadto las mga nangayo. Katong wa nangayo ay pamugos na natong naong nga t-shirt. Ngadto las mga nangayo, no? Souvenir ba souvenir, tagai ko ninyo og address dire kay tuon ko na lakwon ko na next week.
Kaya murag di na siguro kay ko busy na ako'y libreng adlaw next week. Ato nang i-follow up. Alright, 43 minutos na magagala uman ang alas 8 sa buntag. Dili pagyapon sa ato ang panagbanuban sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Dili ta magagala sa istorya ning si Speaker Martin Romualdez kuno og ang iyahang unom kaning Big Six niya mga igala. O, apil man niya sa Big Six actually. 5 ka mga atabs mga igala. Mao karoy ni gawas. O gitudlo. Ni gawas sa investigasyon o gitudlo mga igala nga utok ani mga kaigsuunang massive corruption sa Department of Public Works and Highways. Ang pangutana na apabaylain. Di ba? Asa gikan ang gigasto adtong PI, People's Initiative. Asa gigasto atong ipanghatag-hatag mga higala nga mga gitawag na tog hinabang, tupad, AX, MAX ug uban pa. Asa gigasto gipangsol sa mga opisyalis aron sa puangon si Tatay Digong paingon ngadto sa dahig the Netherlands. Asa gisuhol mga higala aron dutan sa impeachment ang ato ang Vice Presidente. Gikan sa kwarta sa mga tao. Alang-alag ilahan ng ibutang din na nga kani gigasto ni para sa impeachment ni Inday, kani gigasto ni para sa People's Initiative, kani gigasto ni para kang Tatay Digong dalon ito sa dahig. Di mo na pwede. Di ba? So, kana palang daang mga gastuha mga higala. Questionable na kaya na. Especially, lawmaker ka, dili ka law enforcement department. Dili ka tigpatuman, tigpanday ka ra og balaod. So, ang ulo-ulo gid aning corruption karon. Labi na aning kontrobersyal nga flood control. Paring Ricky Cinco og mga taga-Island Garden City of Samal, good morning din na. Kang Mads Malo, paring Edgar, Juber, Kapitan des Tagbitan-ag, maayong buntag. Si paring Oking, o ang iyang pinalanggang asawa. Good morning ninyo din na, mga taga-Samal. So ang ulo-ulo gidayaan ni mga igalang korupsyon karon sa DP. Kani gyud ay si Tambaloslos og ang iya mga higalang 5 ka mga alipuris. Atong tan-awon ron na-mention ko na to mga previous episode na to. Nga ang ilaha may galang salin misalta og tag 1,000% sa previous back in 2022. Kung ikumpara nimo karong mga panahon na, ni saka og tag 1,000%, 800%, 1,000 kapilo ang ilahang kwarta. 800 kapilo ilang kwarta. Ang pinakagamay may gala, 600% ang gisaka. That's why, ang ilahang milyon kaniadto, nahimo na karong bilyon mga higala. So tama si Vice President Inday Sara. Sila ra ang nagbuot sa pundo sa gobyerno karong mga panahon na ubos sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos. Sila ra ang nagabuot-buot di ay. Kinsay tagaan, asa paingon ng kwarta, sila ra nagbuot-buot. No? Ang kang Martin Romualdez nga kwarta mga higala, 3 billion na. Naku po! Yun lang. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue Yung mga memorize yan? Basics! Love Radio. Alright, balik na magala din sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa. So, grabe na kayo mga igala. Ang naitabong korupsyon. Ang kang Martin Romualdez nga kwarta, milyon lang, karon 3 billion na. Ang iyahang mga aliporis, kaning Big Six man ni sila, dias Kongreso, milyon na po, billion na. Ang gisaka mga bay, naa sa 1,000%. Ang ilang kwarta itong una, 2022, nga wa pa musaka,
mo pa'y pagsugod sa administrasyong Bongbong Marcos. Oh, billion pa lang ka, billion na. Ni Saka mga higala 1,000%. Na ay uban 800, 600, wa gyud ni below mga higala 500% ang gisaka sa ilahang salin. Oh. Ay nako, ay may buntag din na ni paring Alfred Santos sa Nazarene kuha naman na ron din na, no? Kanang Apartil, Nazarene Apartil sa may Mambagoe, Island Garden City of Samal. So, asa manigikan ng kwartahan eh? Biyaya ng Panginoon? Basig biyaya ni demonyo mga kaigsuuna ng kwartahan eh. Ang mga tao nagkalisod. Ni samot ang kalisod kay gibaha. Kay ang flood control mga higala, gikurakot sa mga panuhak dagko. Karon, na-dig up na sa investigasyon nga ang utok yun ay aning corruption din ha sa flood control. Si Tambalos-los yun ay kining lima niya ka mga kauban mga higala nga mga congressman. Kaya mo na paminaw mo. No? Napabatay oras. Di tanan ni may isgutan ning kang Crispin Rimulya ugma na gyud ni og kaning statement ni Inday Sara nga gilipat-lipat rong mga Pilipino mga higala aning gobyerno ha kay naa na poy laing giplano karon naa na poy laing giluto nga kabalbalan ning gobyerno ani ugma na ni pero kani paminaw mo. Sa resulta mga higala asa naman picture man noon sa uyab nako ang nigawas. From 2022 to 2025, si Martin Romualdez ang kwarta 315 million lang. Karon nahimo nag almost 3.5 billion. Ni Saka mga galag 1,000%. Ang iyahang sinaligang bagman nga si Saldico, ang kwarta mga higala natong 2022. Kani di pa gyud sigurado kani kwartahan basta ang recording period is 2022 to 2025. 236.7 million lang. Karon si Saldico nagyaka-yaka na mga higala ning 1.51 billion mga higala. Nitubo og 637%. Si David J.J. Suarez, otro po ni mga higala perti makadipinsa sa Tambalos-los. Kaya ang gitubo din siyang kwarta mga higala 813%. Gikan sa 287.6 million, nahimo ng 2.34 billion ang kang Suarez. Kani si Dong Gonzales, ang kwarta sa 2022, 136 lang. Karon, nahimo ng 1.3 billion mga higala, may tubog 956%. Si Manix Dalipi, 203.7 million, karon 1.49 billion na mga higala, 733% ng gitubo. Edwin Garjula, 299 million, karon 2.2 billion, 735% ang gitubo aning ilahang ning kwartas mga panuhak dagko mga higala. Unsay negosyo ninyo? Unsay negosyo aning mga congressman ani nga public service man mo serbisyo ngadto sa mga tao? Unsay inyo ang negosyo nga in a span of 3 years ingon ana kadako ang inyohang ganansya? In a span of 3 years ingon ana kadako ang ganansya sa mga panuhak dagko. Kung wala mo'y mga kabalbalang gihimo din sa kaban sa gobyerno, unsay inyohang gihimo? So kibali mga bay, ang burden of proof karong panahon because they are public officials. They are obliged to declare sa ilahang salin a statement of assets, liabilities, and net worth. Basta public official ka, you are obliged. And this is under oath. Dapat tama. Otherwise, you will be held criminally liable. O sa to'y tawag na sa kaso nga, na makaka under oath. O sa tawag na. Mo na ang atubangon nila kung mamakak sila. So, dili dapat sila mamakak sa ilahang salin. So, klaro, o sa inyohang negosyo, nganong sa 3 years, iyon anak kadagko ang inyohang ganansya, pwede ba mo apil ni anak?
Oh. Apil taan ng ilang negosyo. Apil ka kapriso anong trabaho apo. Oh. Apil ka diri dyan. Apil po ka kapriso. Yung anak ko mga higala ang ilahang gipang kaw-kaw nga sapi gikan sa kaban sa gobyerno. Perting luuyas mga Pilipino. Oh? Galing lang ang mga Pilipino ba? Mapainobsanon. Pero ayaw sagara. Ha? Ayaw yun isagad. Kaya basin unyag maparihata sa Indonesia nga mga public officials muagi mahigala nasud sa kanan pang batuhon. Ha? Pangkulatahon ang ilang mga public officials dito. Naana mga higalay civil unrest ang Indonesia. Tungod sa massive corruption sa gobyerno sa Indonesia. Kita wa patay civil unrest diri mga higala, emotional unrest pa lang ta consumption ang mga tao. Usaw yatong himuon ani atong mga public officials sa grabe ka corrupt. Gihurot og pangawat ang kwarta gikan sa kaban sa gobyerno, kauman sige mga higalag himog mga tax measure aron pabayro ng gobyerno bisag unsa na lang. Kuwang na lang mangutot diri sa Pilipinas na anay tax. Para naay daghang makawkaw mga higalang ha. Pundo gikan sa tuang panudlanan. Efficient collection yun. Ha? Para naay pundo mga higalang ha. Makawkaw ning mga congressman nga mga kawatang dagko. Fuera de los Buenos. Oh. So, dili layo. Mabuta din ha anang pareha ni tabo sa Indonesia. Civil unrest. Mga protesta, riot sa mga sibilyan, batok sa mga government officials nga grabe ka korap mga kaigsuunan, wa man lay nahatag nga kaayuhang serbisyo, mga proyekto ngadto sa mga tao. Naay proyekto mga kaigsuunan pero sus Ginoo ko. Lagmit pa ta mga lumos ng ilahang flood control. Oh? So, sini. Naa naman yun nabutyag naman yun ang naay burden of proof ani karon kaning unom ka mga congressman kung giunsa na nila sa ilahang salin base silang salin nga niabot sila ingon anak kadako nga porsyento ka pagkapilo-pilo sa ilahang kwarta naa sa ilaha ang burden wala na mga higala sa mga tao di ba? Ang legal principle mga higala, he who accused must prove his accusation. But because this is salin, this is stated as legal requirements mga kaigsunan under oath para sa usa ka public official. Meaning, kamo na roy mo explain. Nganong naabot mo ingon anak kadako nga pagtubo sa inyuhang kwarta tag 1,000% ang gitubo sa inyuhang kwarta. 2022 going to 2025 in 3 years period ingon ana na mo ka adunahan unsa gyud di ay kadako ang negosyo unsa gyud di ay kalami ng mahimong congressman labi nag mas speaker ka o bisa na lang maduol-duol ka kang speaker ayan so mauna ang burden karon mga kaigsunan you have to explain dapat ilan na ipasabot nga to sa mga tao nga mao manggod ni mao na no mao ni naitabo ang PPP party list identified sa mga Duterte gapait po ron pero naningkamot ang ato ang representante nga si Congressman Harold Jimboy Duterte nga makatabang abot-abota lang ninyo okay, nagplastar pa yun. Kay bag-o man nga party list. Dili lang mananagat, pati mga mag-uuma. Apil mga higala na nga ikita sa PPP party listan. Serbisyo man sa katauhan. Diba? So, pabuta lang ninyo. Kay anunsyo na, naay mga anunsyo nga himuon ana nga to ang congressman mga higala sa PPP party list. Labi na nga to sa mga nanginahanglan og tabang. O kani mga higala, mga tawanan kaning mga congressman ni amot unsay tabang nga perting dagkuha ni budget unsay tabang ilang gi-extend ngadto sa community nang burot og tama sa ginhawa ang ilang salin sus Mariusip di mo makonsensya ang inyong ipalamoy sa inyong mga anak kung membros pamilya gikan sa kinawat ninyo samtang daghang mga Pilipino nag-ilaid sa kalisod karong mga panahon nga disgrasya
Nangaanod sa sapa tungod sa inyong kabuang anang flood control project, nangaguba ang ilang kabalayan, ang ilang gipundar nga mga appliances sa ilang pagretiro, nangawaldas, nangawala, nangapurnada, tungod aning inyo ang kabuang aning flood control project. Ha? Nga nagbaha ra gihapon. Oh, kay inyo hang gikongko ang budget. Inyo gikongko ang budget sa DP. Unya inyo harang gitagaan ang taga DP og gamay nga bahin. Hindi ba po na mo pwede ditagaan ang DP? Di ba, Secretary Manuel Bunuan? Mungkin hawan na sa Bunuan kay. Ha? Grabe kaya ang kinumo sa isyo. Bugbog kayo siya. Pero ang iyang bahin gihatag congressman, gamay ra. Ang nihawa siguro sa Bunuan. Oh, naana po nagpatik-atik nga si Vince Dison. Utro po ning sip-sip kayo. Ha? Puryagaba po ni. Taga Davao mga igala. Puryagaba. Ultimo, kwan. Atong una, grabe mo tilap lubot sa Duterte administration. Karon, baga identified ka baga Duterte mga igala, iyahan ang pang-demolition. 30 ni si Vince Dison. Oy, wala naman tayo oras. Paspasa. Kaning ubang issue mga igala. Kaning kang Rimulya o kaning statement ni BP Sara ugma po ni ato ning itagana. Ang importante ni nga may dukarta aning mga issue. Apan ora ta magbulag-bulag. Ato ang mga igalang pulong pamalandong karong buntaga. Dili angay ang kahadlok maoy magtukmod kanato aron ta mamahimong maayong tao. Inay ang miturok sa atong kasing-kasing maoy magpatigbabaw o atong maipakita ngadto sa ubang tao. Kailangan pa bang i-memorize? Basic! Ang tugmapuhon sa magtagla sa mga istasyon. Dinis 90.7 Love Radio, issue sa masa. Salamat, may buntag, and keep safe always, mga bay. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.